Sa Talisay City, balik sa normal ang klase sa Haklupan National High School human suspensoha sud sa duha ka adlaw tungod sa 5 ka matinun-an sa tuhaan giingon na sudlan sa daotang espiritu ni atong Lunes. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sadya og lingaw ang mga tinunan dinhi sa Haklupan National High School nga nagpadayon sa ilang mga nagkadiyang pasundayag ganihang buntag atol sa pagbisita sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Kabahin kini sa ilang culmination activities sa Arts and Communication Month. Unang adlaw karon sa pagbalik sa ilang klase human kini kansilahan ni adtong Lunes sa hapon. Human mag-hysterical ang 5 nila ka mga tinunan. Matod sa guidance counselor nga nasabutan nila sa tunghaan nga himuon nga gaan ang tanan alang sa mga tinunan ning simanaha hangtod na sa sunod simana. Gani no assignment policy ipatuman nila karon simanaha aron ma-relax una ang mga tinunan. Ug sa unang oras sa pagsud sa tunghaan gihimo ang psychosocial support. Mata grade level gihatagan og mga kalihukan ang mga tinunan sama na lang sa storytelling, pagsayaw, kanta ug daghan pa. We're having our program for our art day culminating. So doon na mi mural painting. We have landscaping, we have TikTok, that's why kana nahitabo. We have singing contest and we will be having poster making. So lighten ang among activities. Sa atong nakita karon stable naman gyud ang atong mga bata and hopefully this will continue. So after that mag-start na sabi back nga totally back to normal nga we will be giving them performance task na gyud. Wala ra ma'am kay kanang mas focus man mi sa among buhaton na ma'am kaysa sa kanang mga ingana kay nara may Ginoo ma'am dili mi mahadlok kana. Samtang gipasalig sa tunghaan nga di gyud usab mapasagdan ang pagtungha sa mga apektadong tinunan. Ang 5 ang kasamtangan panggipa-modular. Usa sa mga pamaagi sa pagkat-on. Matod sa guidance counselor nga ilang gi-monitor ang kahimtang sa 5. We will be coordinating with the parents, ma'am. It's okay nga ang ginikanan mo kuha but we also have our advisors to keep sa updating o sa monitoring. Then after that, i-undergo sa ito na mo sila intervention plan and psychosocial support activities. Until mas stable ang ilang condition, the modular class will be there. Of course, ang monitoring and updating and we are trying to working things out with the parents. Gipasalig di DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga sa miaging Lunes pa lang may gihimo ng kalihukan ng Talisay City DepEd Division aron masiguro ang kaluwasan sa mga tinunan ug mga magtutudlo. Recently, ako lang dito make sure na nag-psychological first aid ang mga bata, debriefing para sa mental kuha nila. And then do some actions, if possible, spiritual, kanang medical, o mga emosyonal aspect. Ang manag-aga uban sa ilang mga ginikanog tibuok pamilya pabiling atua sa Mary's Little Children Community aron mapaubos sa deliverance. Matod sa ginikanan sa mga bata nga motambong sila og seminar karong weekend isip usa sa mga proseso alang sa ilang healing session. Samtang gipabaw ni Colleen Inahada, pangulo sa Talisay City Social Welfare Services, nga makiglambigit sila sa mga opisyal sa Barangay Haklupan ug Kampo 4 alang sa imong stress debriefing sa mga tinunan ug ang ilang pamilya. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.